Hoy go todo sa kabuntagon kauban ang Kalabo. Mayong buntag kanaton tanan duyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga taknaa alas 5:11 na gyud sa kabuntagon sa adlaw today ng Tuesday. Kumusta ta ninyo diha karon? Mayong paglanog-lanog. Mayong buntag kanaton tanan. Mga kabisyo, my love, so sweet. Aniya manukad kanato karong mga taknaa sa iyong kabuntagon kini ang inyuhan DJ Mike Killing. Okay nga, akin yung gwapong taro ay lumping ay ninyang madungog kay Muraga. Masakitol man to sa mga kulas ni mo may klingay. Gani. First day pa kagigahapon, tapos karong adlaw nagsakit na. Kaya ibat niya pagtigulag na mga lulubaba, masabtan na po nato nangingana. Mo na lang may na lang naay kalabo nga magtabang kaniya nga mopahimsog mo palagsik og mopaayo sa iyahang balatian pudusab no. So ako ang kasparing partner karon mga kabisyo my love. So lain niya si Kini, si Lulubaba ha? Mayo pagpamigin niya o kaninyong gurot, ha? Pag gumanyuban niya, live data ninyo makita, maduyog, mapaminaw, makuhan, mag-get to know each other, kumbaga, ha? What's the matter with you, ha? Ito ay bako niya dyan, buntag niya, ha? Ano pang hinihintay mo? Muskwila pa ka, trabaho pa ka, ano pang hinihintay mo dyan? Magalaw-galaw ka niya, ha? Mag-cluster ka niya sa imo ang kagalingon. Aron ni mo ang mabanyo ka rin ang adlaw karon katong mga daghang paghimuon, nilabaw niya sa pagpanginilo sa balay. Banyo ka dyan kita, og magbanyo-ban ka na ito kung mga tsak niya, ha? Og tod, kanya itong programa, gatod ka na ito sa Jaser Marketing. Kalabo plus herbal food supplement, kaduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan, og ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma, gubon pa, Parisipon sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic adunay sangkap nga Kalabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw, tawa-tawa og banaba. Pakatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ando ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus, tanang balatian, tudas. Ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro, Serenobes 0930-973-6009. Okay, kontak lang mo ana. We are live by the way sa tuwang Facebook page. Diri sa DJ Mike Kiling a Facebook page. Kalabo Herbal Product Jester Marketing a Facebook page. Like and follow. And pwede mo mag-message diha dapita kung gusto mo mag-order sa inyong paborito natong produkto diri sa Kalabo. Okay, likewise kung gusto mo magpabati ka nato 0917-509-5493 o subon ko 0917-509-5493. Madungog ta ninyo diha dapita sa 102.3 Kes FM Bohol. Madyong pagpaminaw kaninyong tanan, madyong paglanog-lanog. Mga taga Bojol, good morning ka naton tanan og sa pang dapita. Diri sa ato ang programa. Thank you so much mayong paglanog-lanog. Big Radio Bayugan City 94.1. Okay, plus starta ninyo banubanta ha og manukad sa ato ang programa. Ala sige. And likewise sabahan nato mga kabisyo my love so sweet nga karong mga taknaa gustong active lulubaba. Gusto mahimong lagsik ang ilahang lawas unsay ang himuon. Ay, of course, dapat nga yung kay pambanat na, pambanat sa imo ang kusog. Pampaugnat, yun kayong taman. Angelic C vitamins para protektado gimsog sa pangalawas. Ganyan nga mukaon, nindot nga pangkatulog, inyom sa Jesse Angelic C with sodium ascorbate ka vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins, ganyan niya yung mga herbal content, puno niya sa mga minerales. Mudipensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus, bacteria, dali sa Jesse Angelic C with sodium ascorbate na siya, no?
Mo na inyo ang angay nga paliton yung pilihon. Nato nga produkto diri sa Kalabo. Okay, mo na siya importante pa sa mahalaga. So ano pang hinihintay mo, Sinta? Magbili ka niya. Daghang salamat nimo diha, Lolo Baba. Okay? Sige, katungban ka nato diha nga gusto masayod sa dugang mga detalye niya na message lang mo diha sa Kalabo Herbal Product Gesture Marketing or kontaka lang na siyang numero. Sa may nakakaroon kabuntagon nato, Lolo Baba, nga programa. Dagan tag mga pwedeng mahimong kalingawan karon. Ilabi na sa pagigugma. Agoy, ngay, magiging gusto nimo ba? Pero sultihan di ka sa mga lasyon. Nga nga, kasagaran sa mga uban kanyato, labaw niya pagkaroon mga buntaga. Ilabi niya! Ilabi niya sa mga single. Single ka ba, te? Single na siya. Iyahay kay single ka. Ang uban magul-gul pag kay single dugay kay silang single ni gulang lang. Juicy ka man masyado kasi. Wag ganun, Wag. Pero na konsulti sa imo ni mga tuyo ka rasyon nga nyo nga usahay mukatawat na maging Sara. No? May naalala ang pangyayari na nakakatawa. Saan na siya sa mga rasyon, kanya bitang kanyumdum ta sa panahon tong higayon niya nga nakayuyab. Nya tapos kilig-kilig kay musta ng date mo. Sweet-sweet kay mo masyado. At mo sa park. Holding hands while walking. Wow, dagma bitaw. Mirisigid lagi. Bitaw ay makahinumdum mo ato murag kiligon gid mo balik taon tuod nyo. Ilabi niya kung ganing naulian niya kasakit nga hatag niya sa imo. So, mo niya nga, mukatawa na lang ka. O, di ba kanya yung mga higayon sa unya? Nagkauban mo. Nagdulog mo. Nya tapos, sabi ni mo, sweet kayo, baho pala kilikili nito. Lupit to. Kadyo usay kanyang mga makalingaw nga mga post. Magkatawa, magitan niya. Sabi niya, kanya bitang i-shout out or mag-post siya about sa imo, Uy. Ma-feel mo nga murag lahi ganyang tawanan ni. Lahi ganyang bayanan ni, no? Mga picture ninyo, kabuhang ninyo. Nya katulo, nag-joke. Kaya bitaw mag-joke kasi mo ang unya-unya. Unya ikaw na po yung katawa. Mo niya delikado. Kaya naghandom ka sa mo ang ex nga madyo kayo yabsukad. Nag-joke kasi. Delikado yung ganyan, ano-ano ka dyan, Kaya ako sa'yo, magkapi-kapi mo niya kayo, Magkapi-kapi sa muna tirada ito karon kay mo niya abtik o makapamata. Makapamata sa itong unya-unya. Kalabo plus herbal coffee original o Kalabo plus gold herbal coffee with maca. Yes, of course, absolutely. Kung adik ka mga pilihan ng kape nga healthy, mga bisyo my love, so sweet, healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya papatamis nini adunay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas sure nga daily, adlaw-adlaw, delay. Kalabo plus gold herbal coffee with maca, makabusog, makapaboost sa energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Gesture Marketing, available sa Pass Pharmacy, Altura Small, Generics Pharmacy, o sa tanang butika sa inyong lugar. Okay, available na siya mga bisyo my love, so sweet. So, inom na taniya na, no? At least tama to ingon ni Lolo Baba nga makamata mo, ma-alive, di ba? Mura mo na sabligan og init kaayong tubig. Ilabi na, kung mapaso bitaw, nako, tinuod gidi ay. Makamata gidi ko. Oh my God! Abati mo 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Okay, mangungusta ta ninyo diha mga bisyo and atangi ang programa nato karon nga hatagan nato pagtagad, hatagan nato komento, reaksyon, labi na sa pagigugma, no? Ning ato ang kaagi nga inyo masayran karon mga kabisyo, my love so sweet nga drama. Kauban of course si Papa Rocky, okay, Mangustin Kulas, si Kapitan Lodi,
si Tita Diwata o si Lola Daphag. Atangin ninyo ha. Diri gyapon sa tuang programang Hoy Gotodo Kalabo. Oras na to alas 5:20 na manukag tagbalik. Mga kabisyo, my love, so sweet. Kini ang inyong DJ Mike Ling. O kinipod si Lulubabaw, ha? You